Gipabangkit sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga nagpuyo sa 30 ka mga balay sa sitio Tarcom, Barangay Lahog, Cebu City tungod sa kadelikado sa ilahang sitwasyon sa landslide. Anong detalye sa report? Gibalay-balay sa CCDRRMO personnel ang pag-awhag sa mga mulupyo sa apektadong dapit nga mobiya na sila mga Pinoy-anan tungod kay nabutang sila sa peligro sa pagdahili sa yuta. Gani aduna pay nayaw-yawan gyud sa pangulo sa CCDRRMO tungod kay naglangan-langan sa pagbiya sa anglit doon na pa kuno gipang asikaso. Ganun ang pangaudi ate. Ayaw mo pangaudi ate. Ano mo pangaon sa kanang delikadong lugar? Ubos lang to, ma'am. Nanaong kan daw. Te, ayaw yung tamo pag-ayaw gulo, te. Di naman ta makibaw sa panahon, te. Mabugatan to dito sa babaw. Kinapaghangyo karon ni Sir Harold Alcontina, Pangulo sa CDRRMO sa Cebu City sa mga mulupyo dinhing pahiklingo na gyud sa luwas nga dapit. Hinoon mituman na usab ang mga mulupyo kay sila mismo nangahadlok simba ko hingpit mahitabo ang pagdahili sa yuta. Gani doon na nagpangatagak nga mga dagkong bato nga nakaigo gani subang mga balay. Dili na matod pa nila huwaton nga tao na ang maigo sa pagligid sa mga bato sa ilang dapit. Asa pa man mo? Muhikling na mo? Ato ko sa kong tiyo. Tumisa ko. Tuwa akong anak madato, sir. Unsa pa man yung kuha karon diri? Nagkuhan ko sa mga sanina niya kanang akong kuha. Ay ba? So karon adto sa mo sipi sa Oo, mo. ato sa ko sa kong dito sa uyuan ako sa atbang. Gipasabot ni Alcontin nga kinahanglang biyaan sa mga mulupyo ang dapit samtang nasinati pa ang pag-uwan-uwan. Gikordon na usab ang dapit o gipabantayan sa mga tanod ug mo request sila sa kapulisan nga motabang sa pagbantay. Giklaro ni Alcontin nga ang tinambak nga mga napog sa usa ka pribadong establishmento sa ibabang bahin nga napiktuhan sa pag-uwan nga maoy hinungdan nga natumpag ang concrete wall ug padong na nga matagak sa ubos nga bahin din adunay mga Pinoy-anan. Kanang lang jud din nato aksyon nanda yon nga mag preemptive evacuation jud ta, no? Ato naman ang gibuhat gahapon natay 35 ka houses o nya 184 individuals nga gi-initial na tong evacuate. Ay di man kayo maklaro kay gabi nang po to nagkonta nag-evacuation. Pagantihan gyud nilang balay. Unang gabi amo gyud silang gipa-force evacuation, panuktok kinatanang bay, kuyog sa atong taga quick response team sa city. Amo gyud silang pamira dito kay delikado kay gabi ra ba. Gipahilo na ang mga apektadong mulupyo sa mga foldable tent sa covered court sa sitio Tarcom. O gitagamig 5 kilo ganang bugas o ganang paklans ganiha. So far, okay ra jud. So, di ba imong kuandiri lisod? Dili lang. Samtang posibleng mapaubsan ngadto sa 18 na lang kabalay ang pabakantihan tungod kay direkta kining nabutang sa peligro ug sila usab ang padayon nga makadawat og ayuda gikan sa DSWS. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.